Hello mga karadyo! Ani-ana sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Makagusto mo sa akong lawas. Ako karon ang inyong prinsesa. Siya si Wilma, ang mananayaw. Dili may mong madakpan ko nila. Napugos lang ko. Huwag ko'y tuyo nga patiyong siya. Siya si Joel, ang kriminal. Hello guys! Welcome to my vlog guys! Ni Ana sa inyong Ate Ella in action! Siya si Ella, ang vlogger. Nganong siya pa man ang akong kimahal. Nga dili man di ay tinudaan na ang iyang gugma na ako. Sakit kaayo ang iyang gibuhat. Sakit! Siya si Eric, ang pakyas sa gugma. Silang tanan gitawag alang sa usa ka panugon gikan sa usa ka estranyo. Samong upat ang makapanunod sa akong tanang katigayunan. Kung makita ninyo ang karaang sing-sing dinhi sa akong mansyon. Panugon! Ang mga panugon ang labing importanteng kabilin sa usa ka tawo nga haduol na sa kamatayon. Apan, adunay mga panugon nga mahimong prisuhan sa tawo nga makadawat ni ini. Panugon! Tagsulat Generica Vidal sa direksyon ni Alex Lara og Priscilla Raganas. Music and sound effects Randy Padayaw Suson. Recording editor John Lloyd Cabiana. Mga tunog ug kasikas Aldwin Nacorda. Laing mapasigar buhong idalit kaninyo sa RMN Drama. Panugon!